Masugot nga kita radani kasi papa mo balik sa panarbaho. Hi guys, masubunta na yung tanan. Kung bakit na kuraw. Mainita. Mainita. May akti sa kuto-kuto. Hawa, may isip lagi ka na mataming. Matay tayo ninit. Hi guys, good morning guys. Luto to. Ito ang pamahon ni Ian guys. Luto itlog na nay kamatis. Pambawon ko siya itlog na kamatis. Luto. Mainim lang itong gininit. Wala naman din na ininit. Kadyo lang ini. May sinod ang termos. Huwag may nakainit gabi eh. Kada gabi yung kami mag-init. Para nakabuntag na ininit. Bag may namog. Init. Makalimot. May sinod ang termos. Nausod. Kapit ko rin. Tingit na gamay guys. Madang gain ng mga pandit gatas bird street. Ini kay barato ra. Kung makatipid. Parehas ra mangyapon ni gatas. Kasama street. Bird street. Gatas na kon, kanting. Unay nakabot mo energy. Ang siya nakabutan na, kanting baka. Baka Lahi na. man nga baka kay puntik-puntik. Baka sila yung nasod. O, nalalaman nilang baka o. Baka, kanding ko Baka? na. Ha? Baka. Kanding na eh. Di siya Bisaya nga baka. Alam mag... Alam mag... Bisaya na baka na, tangi. May nakabutan mo. Nain man siya nga baka. Di man ni baka sa Pilipinas. Yung klaseng baka. Parinir nga baka. Ito guys, mga nilang giinam guys kay mas barato siya. Luto na guys itong Oh, kalamis ang giluto. Kalamis ng itlog. itlog na na kamatis. Kamatis na itlog. Hindi kayo masustansya tanan na itlog. Ito kamatis. Pero lami man niya nga gatos kay humot. Ganin nakabutang o vitamin C, B1, B2, B6, B12, and iron. Lami siguro na siya. Parehara mo ng gatasa. Sa kay parehas na rin ni gatas. Gata sa tatay may lami. Nadi gatas ang tatay. No. Ano sa klaseng gatas? Ang gatas ni tatay. Masustansya dito. Gatas na nagbitay. Masustansya na gata. Ininit. Ininit. Birds rin kay barato ra guys. Tagkuhan na siya. Tagutso ang sushi. Mas barato siya kaysa kuan. Brand. Lagi sa gansa. Basta kay makasibta. Nangilit na kuan ba? Para tuon. Barato ug mahal. Parehas naman siguro na. Katong mahal, gatas ng kuwan. Kanang baka, kanang baraton kay gatas ng nakabaw. Basta kay naay masud sa tidyan nga init. Pwede maganig puro ra ini tubig. Karon raman social pagatas-gatas na sa una gani wa man gani gatas-gatas. Pero salamat kay nakatagamtam na tag. Ngani gatas-gatas sa una. Ug mangapda sa gamo ang tidyan sa una. Time nan laming na nag-inutbong. Ha? Time nan ming na nag-inutbong. Sa inutbong. Kanang bitaw mga udlot sa mga dahon-dahon. Basta alamin na siya pawa na siya pas mo. Ayun. Butang. Ay na dahil ko biskwit dari. Pasok ko biskwit. Gatas ni tatay masustansya. Saba. Magagatas ng tatay. Namainit na ka ma? Oo. Namainit ka na na? Oo, nagmayin ko din eh. Ah, Oo, painit ko din ah. namainit ko na rin. Kaya biskwit guys. Bravo. Bravo. Isahin ako ng kagkuhan guys, mga biskwit.
Okay, kung ba po ni sila. Kanang napi diabetes ay na kuan pud ba daghan ba po ni silang sugar. Jawa na pud kaadyo ko nagtimo-timo. Kay? Mao pud nay kuan maka tambok. Timo ra ko kanang kuan ba kanang katasan na jud. Mukha nga sakto pero hindi naman sige timo-timo. Hindi para sa una katong bago pa kong goperahan ba nga sige kong timo kay sige man kung kanang nakatasan sa kuanan to sa tambaw pero karon di nakaadyo di para sa katong sa una nga kung sige pa kung pes na ka ni Junjun ba Ligir, madok din na tambo. Hindi ba ka paniwang mo sa doktor do? Nga natong doktor, mas mayang mong gabiana kaya may mong palito. di po uy Hindi po doon. hindi pinamadyo ng nasubraan lakas katambok Okay? hindi na po rin muhang lawas Hindi, katambukon ka ni kaya rin ma-healthy. hindi na magyapon iwang basta normal naman imuhang dugo, imuhang kuan, imuhang sugar. Yan, kinahanglan jud nga magpatambok jud. Ito mo to. Tutut diha kay nagkape ko dali, masagol na sa kape. Ay kape, gawas mamainit tanin jud guys. Gana naman tapos gatas nga bird trick kay konsi humot. Birds tree lang malakas. Mama tas tindahan ng mainit po. Nga po yung tindahan. May pa niya akong audience guys da, kaya na mainit na. Pagkupo, pagit da. Akang timplahan. Dito. Nga di man kahilig kung pamainit. Munong di na naman ka na nagdahon. Kaya nagana raman na yung uminom kasi init. Simpak. Manang kabuhiun ka kay di man ka hilig mo inom og init kada buntag. Lain man nimo ang kainit. Si Manang kay nakapila na pud pirahag balik. Ha? Pirahag balik nan siya na bag mga pagsuway nga sige man lang magbalik-balik. Ano yun ang kinabuhi? Kita mga tao. Ano yung mga paano to? Kinabuhi tao. Bato ng takluban kaya pugawan Saan ka nga pirahag balik ng pirahan may abrihag balik. Mao siguro kay mo may adi siguro maghiwa og lain di kadaghanan kung samad na buwing. Basi ka para siguro ang inoperahan ng una may abrihag balik. So sige Ha? ko kapait. Labing paita. Kaya adyo na yung tagsamad, naghilom na, gabriho na pagbalik. Laban na mga jud nang. Mga problema kinabuhi kaya sabi mo na unahin makabuang. Nang nandiyan ta. Muna ka maudit ta mudas ato ang mga problema kay hindi ta ka mudas ato ang problema. Ato ang lawas ug ato ang utok mo'y pituhan. Ang huwagan akong kamunggay di ara. Nanay bunga Tres ko na kayo siyang kamunggay kay sa gawas ra ni jag kuha. Yung mga kamunggay na guys. Yung malitin yan, may mga kamunggay yan. Pinito po kamunggay para Bahala naman ng pag pobre basta di laman ng tatahatagang sakit. Isod ka durong panahon na magkasakit. halong pobre na basta katong sa loob makakaon din, makatimo kung katulog. Pwede na na. Kapag hindi ako maghalo sa kamunggay. Ginit ang angat, hindi ka man na mahigot. Magrasaro sa tadaning kamunggay. Oras na kaya bang nagkuhan ko kay para may sabaw sa mama. Wala nag-opera si Manang Day. Wak pa. Yung talikod makadiha, nauwa kas ng api. Yung mga gatisa, anong talikod kadiha, mauwa ka matubang na ho. Nagugas ko rin ito. No? Yes, pasumangin. Baunan.
Bukal na. Dali abot. Kailangan ko kung siya. Tingnan nung manguhit man lagi. Giring mo nito guys. Hindi lagi panguhit. Lu yang dodongoy. Manguhigo lang sa kuhit. Hindi man makawat sa kontrata. Pila kontrata. Nung may kontrata. Kayo mo ka na itong gabi-gabi. Ano ka tanong mo? Lasot siya natog na ko. Ano sa di ay? Eh, tawag na ako. Yung sa ning tawag. Si Bus. Si boss? Oh. Nung nawag man ni mas boss. Siyempre. Ito ang nawag si China. Ay, Na. na si Bus. Pabalik ko na trabaho dito. Balik sa Manila. Nanarbaho ko balik eh. Ano ba? Hindi mo narabaho kagbalik. Masugot na ikaw nagbaho eh. Ano di mo kumusugot mo narabaho ka? Narabaho ka? Sa na lagi na ano ko ni mo na wadto ko gabrod. Gabrod di ka masugot. Abroad man to. Pareha lang ng trabaho. Adyo man. Gusto do. Manila, kay Dagaram na Manila. Nga mo tulo ra man katuig na kontrata. Papilihan ka, mag-drive ka o mabalik ka sa mong trabaho? Mobile na sa trabaho. Kaya ko man sweldo. Hindi mo balik ka sa mong trabaho. Tawagan na ka. Anigurado. Dito, dito. Good. Ano ito kami? Kung gusto ka mabalik sa mong trabaho, di mabalik ka. Sige ikaw. Hindi danira ko, magatiman ko si muhang mama. Ako'y magatiman sa imuhang mama, ikaw mo manarbaho. Nainom nun tuloy ko niya nag-umabrot kami. Ulan mo ka. Huwag mong kalit-kalit pag kumingon. Kagbuang. Minsan na may mong mananaan ka. Mabalik ko kasi mong trabaho gusto ka. Okay. Kanang tao galing itugot sa mga nanay-nanang hidin mo tugot. Kaya mo, ikaw mo balik. Balik mo, tugot ka. Yung pinabundak man. Nandiyak man nasad man sa mga nahon na mabalik ka sa trabaho. Di ako lang kita na kung yung reaction. Reaction. Limingaw kasi mo ang trabaho. Ingan ka, gipanumpaanan ni mo din na kamo balik dito sa trabaho kay makamatay. Ano magkota yun? Ingan bitaw ka? Di, pwede ng gabi at trabaho eh. Diyan, anong gusto pa mo Wala kang na- mabalik, be? Wala na itong ganay. Kasi mahang rason, anong gusto pa kang mabalik dito? Hindi mo ito pinago. Tinuod. Naninood ako siya. Unang ganahan ko ni mga sir kay istorya ang gaganan. Di tinood kayo mo kay tinood na mo hawa, tinood niya guys. Ngano lagi? Mangita sa rason nga na ko. Ngano? Ha? Ngano? Nakitag di bayo. Nakay gusto nga to dito ka, ato Manila ka. Naninood na siya. Nakay gusto nga to Manila. Kalit naman ng si mong nang balik ang trabaho, buntag sa Jupa. Kung sino yung gusto itong Manila, Anong nanahanaan man nimo? wala lang, naisip ko lang. Isip ko lang. Nga lang yung nananaan mo balik ang trabaho. Ganong maninood man ka. Na, Mara kang pangutan, ganong nananaan mo balik ang trabaho. wala, naisip ko ni Frank tao di ka. Mangisog na mabog ka. Isa? Mangisog na mabog ka. Isip. Ano ba? Di ako, hindi tinawa naman na. Ganong, tanawa, mamukos na siya, ganong kurong hindi ko na. Hiningan man ka. Hiningan, jadi day tinuod. Ay, takon ba eh. Muna, Wala. kay may itak mag-ingnig ng uhit. Kuan-kuanan ta. Ay, nanguhit. Kita nanguhit. Mawa diya. Kita nanguhit. Mawa ba? Joke lang yun, babe. Masyado ka namang, masyado ka namang, Kung gusto nang balik na narbaho. masyado ka namang nagtitins-tins dyan. Puwan, gi. Awa guys, gipaningot sa kayo.
Ipog ngin buka na bayaw. Sitar-sitar na nga. Ha? Mubalik ng trabaho. Dayo. Dugay agud sa kunoy. Niya nagkatuka panarbaho sa 3 years kaya rin sa magkakuan. Dugay pa oy. Tanaw na ni Mouse lagi siya. Kabuk. Naman tanga. Ilaran naman tani mo. Gila di ka. Kay lada god. May man ka nga na inanawag na magpabalikan ka sa trabaho. Mubalik na ka sa trabaho. Nalinood lang po siya dito. More kag buang. Rubio. Istorya din binukbo. Ang dada to. Ano? Pagpalun na yun. Nanonood na siya guys. Ano siya? Ako itsura niya maninood. Ano siya? Maninood ka man. Joke naman to. Tamot ba? Lamang kag. Kasi din naman. Balik ito. Hindi ko kang mabalik. Naghanang plansahan dito. Ano dyan mo ang naumayang magplansahan. Manunuway di kang dako. Mo lamang kong ilaro. Nanunood ko no. Ay manunood. Manunuway kang dako. Bad trip. Bad trip ka naman siya. Di ka video, prato ko abi oy. Manako plansa guys sa kwanigiyan puno. Isara ka bukang giplansa. Be. Joke prato ko ay seryoso. Kita guys ako sa gibinawangan guys. Seryoso kay kada. Namdi manarbaho ka. Laminog manarbaho ka. Hindi na kuha ko be. Hindi na niya akong masaya na kasi namin nabuhat. May nani na ba kaya paguling ang bito na itong kanang tricycle sa kanan. Hindi. Hindi na tamang mamubli magkuhan. Kaya kadadlaw na itong income. Basta kabalo lang sa mo budget dito ta magutom. Ano tingin ko sa yung reaction. God dun sa seryoso kay ka. Di ba nag-istorya na ta, mag-resign ta kay ari na ta mamay sa probinsya. Ikado nga para matima na to si mama. Kaya mag biyaan nung ka noon. Kung ano nung biyan na si mama at manuno na. Joke ko tayo ko. Ikado ko maninoon di. Ano mo kang buwang? Nagkalit naman ka. Ang ganyan di. Depende. Ano kang nabuwang ka? Bantag ka sa Diyo mo na nasinang lang na. Nakasa na ka. Seryoso ha. Pinamutbot ka. Ingan ka, gitawagan ka ni boss. Gawa. Seryoso ko masyado di. Walang iwanan. Karating, nung ka na ron? Hindi na karating ha? Ayaw. Binuwang na to ko ah. Shout out sa mga viewers na mo diya nga ka Banamos Manila. Diyan mabalik na. Dili man good. Ang isa taot. Ayaw kayo hindi tinuon. Ayaw kaya ako nang gikondaan. Binuuna daan. Nang ginira ko may na mag-drive na tayo. Kuan. Makauli na dayong na yung mga kinanlanon. Kadalaw pa na tayo magunit ang kwarta. Kanang manarbaho ta sus 15 katapusan. Yung magunahon na patagbayaran na sa itong puyan. Siyempre, manita kang kapuyan. Hindi na, dali na lang. Kadaghan ng mga inaning trabaho nakapahuman maging mga anak na nasa profesional maging mga anak. Depende rin yun na maningkamot ka. Yung mga anak po, maningkamot po na makahuman. Unang gingon, depende ra jud. Balik na mong papa sa trabaho sa Manila. Git. But niyo. Masugot ka di. Tiguwang na kuno. Grabe yo, porkit mo din ang narbaho di ay. Ba't ka sa butana, di na masugot. Ikaw, ikaw mo kaon.
Nuwaran kang gana. Nuwaran sa manunuhay kang dako. Masugot nga kita na Dani kasi papa mo balik sa panarbaho. Yan na siya pabalikan dire. Gusto nang pupuyo day. Ito na. Yay na kinabuhi diri kay amo mga muhan kag balik nito. Duha na mo ah. Manarbaho siya dyan, balik tagpo dyan Manila, sagot ka. Kapuya dito. Hindi ka ganag Manila. Ano naman? Probinsya kay peaceful ra. Samok man dito go. Basta pupuyo. Polluted kaayo. Sa probinsya may lamig. Kamatis may lamig. Lamig ha. Not na may gulay guys. Kamatis sila nabili ng kamatis ang kan itlog. Kamatis kag ketchup sus. Diyan naghan na ka yung ketchup Ito kay lagi. mao trabaho ko ng magpalabi ketchup. Ina. Dili giyan mo sa boto mo ato kag Manila. Dili siya ganag Manila kay polluted kuno. Walang iwanan talaga. Ay mga ulit guys. Manta guys. Ay mong gusto puto. Buta. Ay pabor sa mga manini. Pag hinay kay makuano na yung sinina. Matapsikan imong sa ninang kay ilis na ba ka? Mag-ilis gudan sa mukhaon. Pandito dito na. Yung ating-ating Layo pa kay Miss Tinoo dato. nakakuha na mo script. Ano? Kapasan ako script. Vitamins C pag inom. Pag inom lagyan dyan lagi kalimti ng vitamins kada buntag. Ako na kung ino ba na? Anong hapon man nga buntag jud mo inom og vitamins.